Live na dong? Ha? Ayaw, pakita ko diyan. Para sa akong page. Mau bagaw, Carla? Makapahibong daw no, dili ba? Why nadunggan si Dudong Kukoy sa kasulti ni Warren sa ilang panagsulting niya ng munda? Wa man daw. Kaya wa man kuno loudspeaker ni Tiya, iyang nagsulti sila atong kasulti ni Tiya Munda, kung si Warren man yun to. Nganong maghiskot man si Nanay Munda ni Warren, bahin anang sunshine o ng narsing? Kung sa may rason? Na, wag utang, ibaw anak ka. Si Tiya Munda, nagdulog si Warren ang makasulti na to, ana, kung nga ano. Magkapahibong rituod ka. Bitaw! Ikaw, pangutanong ka ni mo si Tiya Munda. Ha? Dili ka, di maayong. Kibasin mamatikdan ni noong si Dudong Kukoy na imong gisugo. Kamusulti ni mo kinsa ikasulti niya na munda sa cellphone. Aw, mausap. Pero nga ano ka, no? Pauniwa na to mahibaw Pero ka, unsa may istorya nga mo nadunggan gyud ana nilang sunshine o sa iyang inahan. Nga naman dahil tuod na naapot na sila din Panglibang mo dyan nga ato ka, no? Pero, daghan kayong istorya nga nadunggan na ako bahin anak nila. Mau ba? Oo, pero wag ko kahibaw. Kung unsa yung katinuod. Nga unsa man ka? Ay da, ang butoy. Ngilad yung lagi ligad. Ngilad, dili ngilad. Ang di pa kapilong sa doktor, gisuyo ko. Ay da, ang butoy. Ngilad yung lagi. Nga unsa man ka? Ay da, ang butoy. Ngilad yung lagi gaw. Mabita na dili yung ganahan sa karate anang sunshine. O ihan yun ko. Ha? Kanang, nga naman di Ay, ayaw. karat. Unsa man eh, kaarte. Kaarte. Grabe. Grabe yung magundo rin. Yun lagi gaw. Mabita na dili yung ganahan sa karate anang sunshine. Ganahan sa Karte di ay. Kulang harati mo sa san. Kaigapi mo ka lang. Lisa ka, tawa ko eh. Yun lagi gaw. Mabita na dili yung ganahan sa kaarte anang Lloyd no, wala Lloyd. Mabita na dili yung ang butoy. Yun lagi gaw. Maubitaw ng diling yun ko ang ganahan sa kaarte anang sunshine. O ihan yun ko. Ha? Kaya nga naman di ayaw. Ay ba, basta, oy, ang butoon sa katinood ha. Ikaw. In love na noon. Sorry. Sige ko may ano mong iyong Katinood ha. Ikaw. So na in love na ako eh. Involved rin, no? pagkiro may kaigapi. Oy, ang butoon sa katinood ha. Ikaw. Involved ko nun sa Shabu ang amahan ng sunshine ng pulis dito sa Cebu. Oh, ha?